Maayong hapon mga madi, diri na sad ka sa atong favorite place nga pipinuhan nato nga gamay. So naara ang atong pipino karon mga madi. Naara. Ano na atong update sa atong pipino ug mao ni ang inyong madi nga indefe. So dili ko murag abaturon mga madi. Kaya bago pa ko na magigot, kaya bago pa ko nagsigi o ganina na garden sad ko. So akong gipang tarong sila, then ang uban sige tunuban og mga manok, so makalagot kaayo. O tuan na sad turo. Dili lang na siya kana mo na ang ako ang alaga nga sinoknok. Dayon ang uban, sige tumban-tumban na ra. Bisan ka na ako na lang gibago o turo ka tong mga bago na ko nga tinanong dire. Ako na lang gipang tabunan kay sigig tamak-tamakan sa mga manok. Makalagot big kayo, makagigil. Tuara ang ato ang kuan, ang atong kalabasa. Kada adlaw gud siya mo kuan mati. Ang magi kada adlaw siya mo dako ang atong kuan mara. Tuara ang akong sitaw. Ganahay ang sitaw dali ra dai siya mamunga. Pagbulak niya bunga dayon dili unlike dire sa kuan pipino. Mga tagak pagid siya, sumana siya. Muna ang atong pipino, kung mauna si Inday Faye. So naanak ko yung mga nakita na mga kanang gagmay nga pipino nga nibunga na siya. Unta magkuan tuloy-tuloy na ang ihang bunga mga madi. Mauna siya mga madi. Mauna siya mga madi si Inday Faye nga araka angit-angit. Kana kay puro ratingog ang inyong madunggan sa ako ang mga videos karon ipakita na nato ang naong ni Inday Faye nga dili lang maraog kuan naa sa punaan sa kabaw ana. So karon nakaligo na si Inday Faye, dili na murag dili na taong graza na makalingaw kabalo ba mo ug unsay kuan kanang sa akong paminaw, happy kay ko mga madi. So magtabi sa kanang madi nga nainaw ni Inday Faye. So magtabi ta karon. Ubani ko ninyo magtabi. Ay tuara goy Ginoo ko. Di na pag nagsabong sa Di na pag nagsabong sa ako ang maka tuara. Nagsabong Ginoo ko. Kay mo kuan ang laki nga manok Ginoo ko din ha pag yun. Ayun sa intawon dili pa na siya maghilagot kay kuan bag-o pa na siya na miso. So di pa na siya gusto karon. Pagkibali murag sa mga babae pa na bago pa nanganak. So mo na nga inana di pa siya gusto maghilagot. Pagulat sa dugay diha noknok. O na mga madi diha diri sa atang magtabi-tabi. Karon ambot unsay akong mga chika karon nga kahapon nun. So maning inyong kuan fresh na pa ni mga matigo. Daghan ako na nga kita nga kuan na raw. Tuara bunga. Tuara na ana. Thank you Lord na nagyod. Pa man to. Basta naanak ko yung mga nakita na naanak ko yung mga nasaitan nga bunga. Then naanak ko yung medyo dako na diremora na o ganang kumajingking sa bata. Di ara nakita ninyo na ara. Murag naana jud ko dili na ako mapugnan akong kaugalingon mga madi nga dili mo dili kay kuan kanang excited kay ko pero dili na para sa atong saunan no nga pagkakita gid nako sa kuan ug yung una nga nangatagak ang mga bulak sobra sa aktog sa ulan na murag na disappoint pero nadawat ra nako kay daghan mag-advise ni inana man gid siya so mao karon nakita na ko nga daghan jud kay siya bulak so kadaghan ana naagi mo bunga ana di ba so naana ko nakita so naagi mo dako ana mga madi nara gana kay di ba mo siya mga yellow bells gihapon yellow ang iyang bulak ang ako ang kuan mga madi ang ako ang sitaw na anay mangilang-ilang bulaklak na color white ang iyang bulak katong dito kay nahimo na siyang kuha na sitaw na talaga sobrang cute na sitaw just dito naman banda yung bulaklak na sobrang excited talaga mga madi
Ara dahil ng ako ang mga kamatis nga perting buyaga. Kani, tour ta mo with now ni Inday Fe. Muna akong mini-tour dahil ganina. Muna akong kuan gitrabaho. Nag-siblings ko og mga petchay diri. Ano akong trabaho. Akong gihanging kay ang akong siblings ngadto nga petchay. Sige tumban sa mga biriguday nga mga manok nga makalagot. Sige tumban, sige kakha nga makalagot. Nauna nga alam yung ibago gawas aning kuan okra nga nana lagi na siya din na siya pwede baguhan. So more na ato mga update karong hapon na mga madi. Alright. Pero diha so healthy kay na siya kay kuan ni siya kanang mga nalata bitaw mga kahoy nga gi-planer o di ba naka planer ba na sakto ba planer kana naka planer sa Bisaya man gud kay planer basta inana mo na planer kasi pang plain pala no mo na siya. So mo na ang akong gigamit nga kibali mo na yung wala na nakabutang yung soil kay lata na siya tan-awon tagpuan dili tambo kay ang ato ang seedlings nga mga petchay. So mora to ato ang chika karong kahapon mga madi. Kung ganahan ka sa akong video mga madi o gipangitan ka sa akong naong mga madi, pero kung mas giganahan ka ayaw kalimot og like and subscribe and follow sa akong Facebook channel and sa akong YouTube channel nga Team Abulencia. Babush!